Ayaw na mahibaw ka ino. Nga sa dihan himo ka ba to? Dili to akong kabuoton. Tanturibya ka to. Mahibaw bitaw ko yun. Nala. Tala, kuyog na to. Ha? Asal ko lugan ka? Sige lang ino. Kuyog lang. Kay adto na tas gawas magsulti. Iya. Kuan yun? Ano palayo maga? Yun. Ano na kung kuyog nila yun kay nami kasabutan si Tomas yun. Tomas? Hoy! Ay na mo pagdahom. Ganapay Tomas din kalimutan na. Gitukob na sa mabangis na ihas nga malanak. Sir, ay pagkumitig na nga rin. Tungani lang umi kung asa si May Tomas. Huwag ko magtiaw ninyo. Si Tomas nagkabsan sa paan. Nagkasabot ng tani na maghiusa na lang ni o magbahin sa aboton niya sa lampara. Apan, huwag siya isulti. Kaya silang nagukot kami ni Baludoy. Nawahay siya o gitukob siya sa mabangis na mananam. O huwag ko na ma. Nagilamoy lang siya, naway usap-usap. Ton, ay naghilak doon. Tutan, sige sa bitaw mag-away atong Tomas. Nagkapoy lagi din Tomas. Marami ko kung kini. Sayang, nakuntay ka na ko. Ano na lang ang inyong pag-hilak nun? Ay lagi kagulo kayo. Tawag sa Tomas. Amigal ba kayo mag-ayaw? Kung ako ba ninyo, kalinti na lang si Tomas. Kaya wala na tayo mahimo aron mabuhi pa siya. O ikaw ino, kuyog lang ako. Kuya ko lang ino. Ay, wala daw tang hitabo mo.